So guys, ang pinaka main purpose nga nung ato ni siyang gikanalan guys is kanidari guys. Kay ang tubig kusog kay diri mubuswak dito gikan sa kalsada mao ang ato ning tabunan. Dayon kanira ipagian sa mo ang tubig sa ulan. So let's go. So ini pakanong isda guys. So ako sa nipakanon ni mga isda na okay sa kay before ta mag kanal dito. So set up sa tani. So pakaon ko isda guys then after ni magkanal na ta. So tara. Oh! So tara, pakaon ko na. Muna akong pinakaganahan ng isda guys. Oh! Wala mo na siya akong pinakaganahan kay limpiado, janitor mo na. So tara, start na ta. So mag-vlog sa ta para inong social guys. So guys, sa ato nang hawanan diya mga bulak guys ato isibog din atong plastaron ug asa ta makasugod og kanalan ni. So tara. So karon guys nagkanal ta para makabalo mo kay kuan siya guys magbaha manggod diri dapita oh. Mo ni atong kanlan. Diri mo sulod ang tubig diri guys. Mo ni ato siyang kanlan kay kusog kay tubig diri dapita. So ang akong ngitang paagi guys, ako nakitang paagi is kanlan ako diri guys. Padulong dito para ang tubig nga amo ara diri mo agi dili ang apilya. So muna atong kanlan ron guys. So medyo gihangat ako warm up gani ni. So padayon ta.
Alas 8 na, tingog na. Huh? Tingog na ang judgment day. Time out ta guys kay mamahaw ta. So dara guys, mao na ni last part sa atong video. Sa puhon na lang pod ang sunod nga video ani guys, which is magsimento ta ang ato lang mabalbag sa tana dayon maura tapalan tana din ato lang obserbahan kung muulan o may bagining pagka kanala. So dili na nako end video guys kay taas na kayo turot ng memory sa atong camera. So mulatalan niyo ang video sa pagsimento na po ani. So until the next video na po. Bye. So kana guys, palawman na ako na yung ubos dayon okay na siya. Testingan na natong mubahaan yung puhon. So that's it. See you in the next one.